Mayong adlaw katauhan sa Dios sa sa Osamis. Akong timbaya sa mga mag-uuma o mga mananaga. Ako pong timbaya sa mga katikista nga gahimo gayon sa Flores de Mayo. Karon, pizza 26 na o atong gisaulog karon usab ang piyesta ni Saint Philip Neri. Pero ako yun nga balikon nga unta ang ato ng mga katikista, ang ato ng mga youth sa Tibuok Probinsya, sa Misamis Occidental, hinautunta nga gahimo kita nining gitawag o Flores de Mayo. Sa ako nang gikaingon, lisod man ang panahon, tungod kay kaasiman ang mga kabataan, hinautunta nga bisan Biyernes Sabado Domingo o Biyernes Sabado Bag Domingo, aduna kita'y katisismo, sa kapilya o human sa katisismo atong buhaton ang Flores de Mayo. Mugin ang akong giauhag ninyo ng mga katikista, ako gining auhag ninyo ng mga batanon. Kawang lang ang atong pagpakita na kita matuuhon kung dili usap nato ikapakita ang atong gugma ngadto sa nga Bergen Maria. Atong sabwagan og bulak ang mahal nga Birhen Maria. Atong halaran og bulak kay ang bulak timaan man sa gugma. Mao nga alang sa mga batan-on ug mga katikista nga gahimo og Flores de Mayo, nga gahalad og bulak ngadto ni Mama Mary, salamat ang Ginoo nga nakakita sa inyong mga maayong buhat magapanalangin kaninyo. Musta akong hangyo Bisag mo ending na lang ang mga kapilya na wala pa makahimo o Flores de Mayo. Bisan maka ending na lang sa pizza ba, sa karong Domingo, pizza 27, 28. Baiti unya, kung pwede, pizza 31 usab agi o pagpanapos sa Flores de Mayo atong iampo o galaran ang mga Virgen Maria sa pungpong sa mga bulak. Karong adlaw, karong adlaw, Biyernes, Mayo 26, sa ako nang gikaingon, piyesta karon usab ni Saint Philip Neri. Unya ugma mauusab ang sacerdotal ordination anniversary ni Father Alfredo Malalis. Si Father Fred Malalis ma dako gyud kaayo og mga gibuhat gibuhat sa Archdiocese sa Usamis siya ang nag nagpahigayon usab sa mga gimbuhaton kabahin sa mga kaparian sa mga input o mga uban pa siya usab ang gahatag. nining siya po ang, ang kining director sa palad sa Archdiocese sa Usamis sa kining kining sa Dupim area o ingon man usab ang mga trabahoon nga may kalimbigitan sa kining sa mga kaparian o sa mga sa mga laiko ang ato karon nga ebanghelyo atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Juan Human sila makakaon, mingon si Jesus kang Simon Pedro. Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako labaw sa imong paghigugma sa uban? Siya mitubag, oo ginoo, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. Si Jesus mingon kaniya, at imana ang akong mga nating karnero. Ugmingon na usab si Jesus kaniya, Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako? Si Simon mitubag pag-usab, oo ginoo, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. Si Jesus mitubag kaniya, ati mana ang ako mga karnero. Unya, sa ikatulong higayon, si Jesus mingon kaniya, Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako? Si Pedro nasubo, tungod kay gipangutan man siya ni Jesus sa makatulo, kung siya gihigugma ba niya, o si Pedro mingon kaniya, ginoo, nasayod ka sa tanan, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. Si Jesus mingon kaniya, at imana ang ako mga karnero. Sultihan ko ikaw, sa on ka pa, ikaw ra magbakos sa imong kaugalingon o makaadto ka sa bisandiin nga gusto mong adtuan. Apan inig katigulang na nimo, idupa mo ang imong mga kamot o glain ang magbakos kanimo nimo o dadon ka sa dapit nga dili mo gustong adtuan. Sa pagsulti niya ni ini, gipasaput ni Hesus kung unsa ang paagiha si Pedro mamatay aron paghimaya sa Dios. Unya mingon si Jesus kaniya, sunod kanako. Ebanghelyo sa atong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Usbo nakuha nga karon akong pangandoy pag nga ang mga mga katikista o mga batanon mao'y mangulo alang sa Flores de Mayo. Importante kaayo nga ang mga kabatanunan, ang mga bata, ato gayong matudluan sa katisismo o labi na sa pagpangga sa mahal nga Berhen Maria. Wala man na nga Diyos si Mama Mary. Ato lang siyang yatagan o pagdaig tungod kay siya mauman ang inahan, ang yutanong ama inahan sa atong ginoo nga si Hiso Kristo. Ang imo mama, ay di imo na yung yam iran ng imo di ay ni mutat tataron nga sa bugos nga gugma mo na nga ngobang tinuhuan ilang yam iran si mama mary uy kanong yam iran man ninyo nituo mo ka ni Jesus si Jesus matuod nga Dios o matuod nga tao o pinaagi ni mama mary siya gihimugso aron mamahimo gayon nga manluluwas sa tibuok kalibutan. Muna nga, kami ng mga katoliko, doon na pagtahod, pagigugma, kang Mama Mary tungod kay siyaman ang tawhanon nga inahan sa atong ginoo. Basta amo gayon nga pasidunggan, labi na kining bulan sa Mayo. Amo yun nga bigipasidungog ni Mama Mary, isip inahan ni Jesus, o amo usab nga inahan. Ako dili mo muto o akamura oy kay ako lang desigon ang mga katikista o ang mga batanon nga sa katisismo bisan Bernes Sabado Domingo sanglit do na pa may klase karong mga panahuna bulan sa Mayo pero ato untang mahatagan o panahon si Mama Mary aron atong ikapakita ang atong ang atong dili mabugto na pagigugma, nga paghigugma ngadto sa atong inahan nga mao usab ma ang inahan ni Hesus ug ato usab nga inahan ako ding fiesta greeting sa karong domingo fiesta usab dinha sa kinasangan dakbayan sa Sugbo ang kinasangan mao nga kong birthplace o busa ako mapasalamaton kay sa amo nga pagpakita sa mong gugma ni Señor Santo Niño among hatagan sa pan, among hatagan sa pag pagampo o among amo usab nga hatagan og pagsimba ang Santo Niño nga mao ang iyang kapistahan dinha sa dakbayan sa sa sugbo sa dinha sa barangay Kinasangan Cebu City busa happy fiesta sa taga Kinasangan happy fiesta sa ato nga Barangay Captain, si Honorable Susan Badayos Enriquez, sa mga konsihalis, sila si Oliver Dingkong og si Nelia Badayos, sa tanan, nga mga igsoon na niya, si Inday Lebeth, Inday Mirian, si Cleofe, si Inday Rosana Abayata, si si Landa, ingamusab ni Inday Lorna Kumuad, sa tanan gayon, sa ito nga mga mga opisyalis din na sa kapilya. Balik ta. Balik ta sa si Ebanghelyo. Ang Ebanghelyo naghisgot bahin sa makatulo nga pangutana ni Jesus ngadto ni Juan. Ngano naman yun, nga katuloman. Ang uban nga mga mga biblical writers mingon sila, mga Bible writers mga mingon sila mga biblical scholars rather mingon sila nga Peter denied Jesus three times, and this most probably is the background of the question of Jesus repeated three times. Do you love me? As the denial was complete, so is Peter's rehabilitation to discipleship. Jesus does not only forgive Peter, he even bestows on him a greater responsibility. Sa to pa ang mga Bible scholars sila miingon nga rehabilitation kadto nga aron mapadayag yun ni Pedro ang iyang gugma ngadto ni Jesus. Sa lain usab nga bahin, ang uban nga mga Bible scholars sila miingon nga si Pedro mitubag lamang sa gugma nga gitawag og filial love. Ang gugma gud na may erotic kining sexual love, niya yeah, filial love gugma sa katauhan ug do na poy agape love, gugma nga kay balong mo antos. gusto si Pedro wala gyud makasabot on Un unsa ang kahulugan sa gugma moto nga gipangutana ni Hesus sa makatulo bahin sa bahin sa gugma kung siya nahigugma bagayon sa atong Ginoo ug si Pedro wala gyud makakuha kun unsa ang gusto nga ipadayag sa tong Ginoo muna nga sa katapusan sa, sa hapit na mahuman ang ebanghelyo mingon si Hesus nga sultihan ko ikaw sa batan-on ka pa ikaw ra ang magbakos sa imong kaugalingon ug muadto ikaw sa di, sa imong sa mga lugar diin ikaw gustong muadto apan ini katigulang na nimo idupa mo ang imong mga kamot og lain na ang magbakos kanimo og dadon ka sa dapit nga dili mo gustong adtuan ipasabot yun kini nga sanglit si Pedro mauman ang gipili nga Santo Papa ni Hesus giklaro yun murag gilimpyuhan yun ang pangunahuna ni Pedro bahin sa pagtulunan sa gugma na ang gugma dili lang erotic o filial love gugma sa atong isig kataw kung dili naa ang gitawag o gugma nga agape love. Gugma diin kay balong mo antos. Mauni ang gipangita ni Jesus unsang klasing gugma ang gipaabot nga ilitok ni Pedro ngadto sa atong ginoo. Pero sanglit wala man kaayo ma masulti ni Pedro ang bahin sa gitawag o agape love. Mau na nga iyang giistoryahan nga sa batan-on ka pa ikaw ra ang magbakos sa imong kaugalingon ug muadto ka sa lugar nga imong gustong adtuan apan inigkatigulang na nimo idupa mo ang imong mga kamot ug lain na ang magbakos kanimo ug on ka sa dapit nga dili mo gustong adtuan sakong sa sakong sa, sa nang ikasulti mao na si Pedro mamatay o kanyang kamatayon gapakita sa gugma ngadto sa tong Ginoo nga gitawag og agapi love nga andam mo sakripisyo andam nga muhalad sa iyang kinabuhi andam nga mo mu, mutahan sa iyang kaugalingon aron iyang ikapakita ang iyang gugma nga timos ngadto kang Hesus ikaw nga namati nako karon Andam ka ba magpakamatay sa atong ginoo? Andam ka ba na muhalan sa si imong kinabuhi tungod sa Ebanghelyo? Karagahan ng nato kanang naay gitawag o self-preservation. Kining haguka na kaayo ang atong gugma sa ginoo. Atong hinumduman ha, ang mga martir, ang mga gipamatay, nga mga tao tungod sa pagtuo. Wala sila mahadlok nga sila patyon tungod kay ilang gipuy ang pagtulunan sa ebanghelyo. Mo na nga dunay duha ka martir si Lorenzo Ruiz, San Lorenzo Ruiz o si San Pedro Kalungsod. Sila mga ordinaryo nga tao sila dili pari sila mga katikista pero ilag yun nga gipanalipdan ang pagtuong katoliko romano og tungod ni ana gipatay sila Pisan gali sa tung kapanahunan ako yung mahinumduman si Reverend Father Roel Galiardo nga siya namatay usa ka Clarisiano nga pari nga namatay dito sa basilan ni atong tuig 2001 iyang wala siya muluwat wala niya wala niya talikdi ang pagtuong katoliko romano sanglit naasya sa kamot sa mga abusayaf namatay siya kay iyang gipuy ang pagtuong katoliko romano usbun ko andam ka ba magpagkamatay tungod og alang sa tung pagtuo nga si Hesus mao ang matuod nga Dios ug matuod nga tawo nga si Hesus nagpabilin dinhi kanato ug iya gyud nga gibilin ang sakramento sa Eucharistia aron kinsa kadtong mukaon kaniya makabaton sa kinabuhing dayon mao kini ang mga daghan pagkaayo nga mga pagtulunan nga gibilin sa tong Ginoo ug kini nagtawag nga ato siyang higugmaon o atong puyan ang gugma din andam kita nga magpakamatay mo sa kripisyo og tungod og alang sa atong pagtuo. Si Pedro, ipangutana sa makatulo. Apan wala yun din na ang elemento sa sakripisyo. Muna nga gibalik-balik ni Jesus kung siya naigugma bangan ngadto nga kaniya. ug si Pedro nasubo, apan giyatagan usab o pagpalaum ang pagtuo ni Pedro bahin sa gugma nga dili lang gugma alang sa tong isig kataw kun dili gugma nga andam magpakamatay tungod og alang sa ebanghelyo tungod og alang kang Hesus tungod og alang nga panalipdan ang kamatuoran inaut nga ikaw nga namati nako karon makahinumdum nga dili lang gugma nga mukatawa kundi dili gugma nga andam magmuhilak ug magpakamatay alang sa tung pagtuo nga Katoliko Romano inautunta nga ikaw nga namati nako karon maka mahayagan ma, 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 ang imong pangunahuna na nga dunay tulo ka klase sa gugma erotic gugma nga dunay gitawag og sexual attraction gining gitawag og filial love nga gugma sa atong mga amigo amiga pero ang lawom nga gugma mao gyud kining gitawag agape agape love nga andam mo andam nga magpakamatay andam nga muhatag sa iyang kinabuhi tungod alang sa pagtuo nga katoliko romano ug ang katulong, ang katulo nga pagpangutana ni Jesus, mao ang pagpalaom sa pagtulunan bahin sa kahulugan sa gugma. Inautunta nga imong masabtan nga kita di ay wala lang gitawag sa gugma sa asawag bana, sa gugma sa atong isig katao, pinaagi sa atong pagkaamigog amiga, kundili gitawag kita nga anda magpakamatay mo sakripisyo sa pagtuong katoliko romano. Matay no? Kung maokena ang ato nga puyan, inautunta nga ato kining mapalandungan, pamalandong kita nga ang ginoo nga tawag ka nato, sa gugma nga anda magpakamatay anang kaniya. Inautunta nga maokini ang mugiya kanato niining simana Hinaot-unta nga maukini ang magdala ka nato alang sa kinabuhing dayon. Igsuon, ang mayong balita nga pulong ni Jesus, ang yang pamation, pamalandungan, og paningkamutan nga mapuyan. Bulahan ang tao nga namati sa pulong sa ginoo, sama sa isa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon, dili gayon malaya, tempo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab ugma mao ang ordination anniversary priestly ordination anniversary ni Father Fred Malalis busa nga ni Father Fred Malalis congratulations ngadto usab sa katawhan sa kinasangan an dakbayan sa Sugbo ako sab nga congratulations sa inyong pagsaulog sa piyesta ni Senyor Santo Niño din sa kinasangan, siyudad sa Sugbo. Ako usab nga congratulations ngadto... sa St. Francis St. Francis School of Lupisayna, kansang graduation pagkahimuon karon nga ang ila nga principal nga mao si Ma'am Eleonora Digamo, o ang ila nga school director mao si Father rog Rogelio Taguran o ang sahapon, sa hapon sa St. Nicholas High School sa Plaridel nga ang ilang nga principal mao si Ma'am Bebeth Coca o ang ilang nga school director mao si Father Yeye Abalde o sa Pizza 27 mao ang graduation dina sa Stella Maris o Roqueta City diin ang ilang principal o directors mao si Sister Isabelita inautunta nga kita giyahan kanunay sa Ginoo panalanginan o gataga grasya congratulations sa mo graduate ug padayon kita nga moampo kay ang pagampo mao gayud ang maghatag kanato kusog ug magligon on sa tong pagtuo ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga birhen Sakuta ang Ginoo magapanalangin kinatong tanan sa ngalan sa sa anak ug sa espiritu santo amen padayon kita ha ng moampo alang sa successful celebration of the 75th anniversary sa pagka syudad pagkadakbayan sa Osamis ni karong Hulyo 16 2023 ug atol sa kasaulugan ato usab nga saksihan ang linawas nga pasundayag sa pundok sa DYHP Cebu Artists nga gipanguluhan ni Jay Badayos diin ang drama nga ilang ipasundayag mao ang samtang may pinitik pa ang akong kasing-kasing atong tambungan alas 8 sa gabi eh, sa mao nga drama Hulyo 13, 2023. Salamat ni Mayor Endy Waminal, salamat ni Honorable Bebe Neri, sa mga kunsihalis inaot unta nga mamahimong magmalinaon o magprogresibo magpro ang atong dakbayan, ang dakbayan sa usamis. God bless. Mabuhay tayong lahat.